dalaan dayon yung kandila, dagot-dagot dayon mo ayo. Pwede ta lipaton sa yawa, gamiton ang mga larawan sa ato ang Ginoo o sa mga santos. Pwede malipat mo bitaw na daghan na lipat sa albularyo kay ang albularyo na ay debosyon. Nazareno, San Vicente, San Antonio, Santo Niño, Diyos Amahan, napoy mga daghan. Una nga ayaw di ta magpataka na. Kinahanglan mo lagi nga naibaw ba mo kinsay kinadugayan mahimong santos? Kanang mga visionary. Kanang pakitaan og birhen, pakitaan og lisod na dugay na silang masantos. Prasison pa na sa Batikan kay basin og ang nagpakita ang evil dili tinuod nga mamamiri. Ang Divine Mercy aprobado na pero kadaghan na gibli pahunong puna. Pero na-approbal na pero magbantay pud mo kung ang inyong leader sa Divine Mercy magtagna-tagna na pod. Unya maghiling-hiling na pug iya ha. Palitan inyong mo na leader sa Divine Mercy ron. Unya siya na po mo pre-over. Agoy ayaw mo pagpa-pre-over. Ha? Kanang charismatic? Pre-over? Ayaw mo kumpiyansa na kay basing ang nag-pre-over ninyo na as mortal sin. Wata kay ba, wata magsunod-sunod niya. Ngun sa iyahang na siyang kasing-kasing, mo ay musodin nyo, madugangan nyo ng atong pagkadaotan, anak. Mabitaw nang dita magpatakag sakas atong kamot. Nga, pre-obero na to nagkalit ng atong mga kauban ay masudlan diha. Nya, muana po kasi mong kamot, nya, wa po kay pangumpisal. Ang imong di pagka-demonyo, to aning so dito sa imong gi-pre-over. Musamot ka, demonyo tong inyong gi-pre-overan. Maulian lang to kintahay, aron malipata. Yung ulian na, ning gawas yun ang yawa. Yung gawas, bawroy, gila rin mo sa yawa. Muna dito magpataka. Gawas kong gitagaan tag authority nga maka-pre-over ta sa obispo or sa atong direktor. Unya kita pod nakapangumpisal pod ta. Kita may kaila sa atong kaugalingon. Sikag pre-over unya kanunay na simong sud sa imong utok law ay. Pagkita kag bayi ito ana, gihubuan na nimo. Unsa pre-over po ka diretso. Capital sin mo na. Kalawayan. Kaulag. Ultimo magampo ka. Tuwa dito tanang daotang masuod si muhang utok. Unya. Kung mo kay ikaw lagi leader po sa religious. Garbo po kunuhay ni mo nga. Ikaw po magampo-ampo. Pero mas dautan pa day kasi mong mga sakop. Mauna. Di gihapon dunggon sa Ginoo. Karang bitaw magpapangadji mog binatay. Unya kanang inyong gipangadji inyo ra pong sinuholan. Unya kanang tigpangadji wa gani pangumpisal di gani musimbag Domingo naas kahimtang nga mortal. Alkansi mo sa inyong bayad. Di na dunggon sa Ginoo. Muna nga kung kanang mga mananabtan suhituha po ninyo ng mananabtan. Nga kanang mananabtan nga tigkumpisal ba po ng mananabtan na o tigsimba ba po na kay di po na tigsimba ang suhol ra po giapas ana nya ikaw po nga nagpaampo imo ra pong gisuhulan mudawat pa ditong Ginoo og suhol dili dunggon mosamot hinog ka impierno ng inyong gipaampuan kay kato pong gipaampuan gipadala ang rosaryohan di po tig rosaryo. Wa ganito ka maong rosaryo sa buhi pa sa mo itong namatay na. Nyapot, giputol po ang rosaryohan, nasa gulan pong patuto. Giputol ang rosaryohan, aron wa na mo sunod. Matabang ugway mo sunod. Putangan ninyo rosaryohan nga gibinditahan, ayaw putla. Kay ang imong pagtuo nasa gulag patuo-tuo. Nya mo man tanan gibuhat. Bisan pag pangulungkabo ng mga menteryo ng Katoliko ron, pila ra kahaan ang rosaryohan nga wa giputol. Halos tanan ana gipangputol gyud. Imbis malangit tong inyong minatay, maimperno na hinoon. Kay ito ana may patuo-tuo.
Oh. Okay na. Wa man ay kuan. Ang satanic na ibitin sa likod, walay inri, na ay mga adlaw sa isig ka eskina. Kini, wa man ay adlaw, wa man ay adlaw, wa man ay bitin sa likod, okay kayo na. Kaya na. So mauna mga kaigsunan. Di ta magpalipat kay perti na tang pagkailira, ilad na ta kayo. Moadtog minteryo, magdag bingka, magdag tabako, magdag tanduay, ibutang sa pantyon, samot na yung ka-imperno na itong gipangampo. Bawal man na. Panahon sa kalag-kalag, pamutang nga itong altar to, tinapanan, pamutang niya, nanay som nga mulatay, may nga dayog, naanas tatay, naanas silang nanay. Hoy, nahimo ng som. Unya, Genesis 1:26. Ang sagingon, himuon na to ang tao sama sa atong dagway o kasamahan. Ang tao, himuon, sama sa dagway sa Dios. Dili kay sama sa dagway sa som. Tuga kamang-kamang atong tinapanan nga, bugnaw pula kayo. Hala din hinadjug mga kalagay ang pagkaon pertinang bugnawa. Idugangan sa binuang. Nya, mo po itong gituuhan. Ado na. Ayaw na mo paghalhalad pagkaon na ng altar panahon sa kalag-kalag. Pero wa mo bawalis pagluto. Pagluto mo pero ipakaon as mga bisitang mga buhi o inyong kanon. Ang patay, ang atorang iandamon para sa patay, bulak o kanang mga kandila pag-ampo. Pamisa. Mao nay atong andamon para sa mga nangamatay na. Di na naman na sila mukaon og material, kaya ang ilang material nga lawas tuwa na mas minteryo. Samot na jug makigsulti mo inig atong pantheon, conjuring of the dead, another mortal sin. Kana bang mayong buntag diha tay, mayong buntag mo pagkabisita na mo tay, kay wa ka lugar tay. Hala, ikumpisal ninyo na unya apil kanang pagpakigsulti-sulti ninyo sa pantheon. Adto sa mitay, agoy. Useless imong prayer. Baka dapat dili pero kanang ang prayer after mo yung tabamig ampo para ana ni tabamig ampo sa Ginoo nga unta. Kinsa may patabang og ampo ko to ning kaging. Hanang na cemetery. Di na matukasala. Na. Wa na itudlo. Ayaw na. Ayaw pagpatabang og ampo sa mga nasa minatay. Ikaw mo ampo para nila. Kay naa na sila sa suffering church. Posibleng na sila sa purgatorio, unya ang uban, posibleng naa na sa imperno. Muna ang imbuhato nimo, iampo lang ang iyahang kalag. Pero ayaw pagpatabang og ampo niya. Ang makatabang ragampo na to, katong gideklara, gikanonize na sa simbahan nga mga santos. Kaya na may power ang simbahan, ang gidili din ni sa yuta, gilili dito sa langit. Unya, kaya man takasyura ng ato ang ginikanan, o ito na magyod na langit na ba na ugwa pa, kay may magna ay CCTV dito, kay malili na ito. Ay, ito na gyud estatais langit, oh. Wa man, mo nang dili ta magkumpiyansa. Ampo lang yun ta nga, Lord. Nalangit ang tao na akong amahan. Guni akong kuan. Kay kung malangit na sila, bisan pa ugwa ka mangayo nila og tay tabangi ko mutabang na sila kay naa naman sila sa langit. Mutabang na sila sa ilang mga anak. Ang atong mga ginikanan nga nalangit na sila rin nahibawog nalangit na sila. Makatabang na sila nato. Sila na po'y mag-ampo para nato. Kay naa naman sila sa Triumphant Church. Kung naa na ta sa Triumphant Church, bisag wa na kay bawa itong mga anak og nalangit na ta, makaampo na ta para nila kay na naman tay gahom sa pag-ampo para nila. Pero kita nga wa pa ta kitag naaba sila sa langit ug tuwa sila sa impierno, peligro. Pero ayaw ka balaka nga ang imong pamisa ug ang imong pag-ampo ma-quits dili ma-quits. Ano man tungod kay mubalik ra na nato. Kana bitang ningon si Kristo nga lakaw mo sa bisan unsang
ato sa lugar sa angyaw mo dito nya idala ninyo ang kalinaw. Kung naay mo dawat sa inyong kamingog panalangin sa kalinaw, mapanalanginan sila. Apan kung dili sila mo dawat, mo balik ra kini kaninyo. So mauna mga kigsuonan, mo balik ra na nato. Oh, dinis kalibutan. Kaya na pamanta dinis kalibutan. Undangan kay mapalpak unsa ka na. Ayaw lang bitaw ana kay wa man ta kasiguro ana. Ampo lang ina lang og imong gihandom dinhi. Ang hinaot lang ka nga nalangit ang tatotong hangamahan. Pero ayaw lang pug sure naman pud kayo ng happy birthday Papa in heaven. Kung kuan namang gyud mura namang yung imo namang yung gisiguro nga tuan na jud sa heaven or ni sangit pas panganod. Yung mga amahan sa badiha, di pa ka kumbabit pa mga ni kuwari. Panganod. Inhibin. So wala. Ayaw siguro. Ayaw kay only God knows ra gyud ha. Ginoo ra gyud na hibawa ng tanan. Ha? Kanang lugar nga wala pa jud o official declaration sa simbahan nga okay na siya, di ka pwede maghantaw. Diba, sige, infiltrated siya. Kada pang mga... Oo, peligro na. Dili pwede. Dili isa. Kasi Israel, simbahan man si mag-gimo na. Magruto-gruto lang, magbutang-butang lang. Nya wala private. Ayaw. Bisan kanang na mga chapel nga private sa pamilya. Ang simalawa pa approval. Pero na may daghan nga to, say lang. Basta kay wa pa gi-approve. Daghan wa pa kuno gi-approve na. Matod pa nila. Kana mura o gikuan na. Aprobado na ng Fatima. Kay pati. Ang kaluoy murag pamilya man siguro na private man tinggali na. Pero gimisahan gyapon, di ba? Pero sige la, study lang sana nyo paminawa o kung sa klaro na kay milagro ra ba na? Kaludok ng milagro eh. Dili ta maimpirno mutuo ta og milagro og dili. Basta way approve sa simbahan, pay approve sa simbahan. Ha? Di ta maimpirna. approve na siya sa simbahan. Mauta na jud ta sa simbahan. Usa obispo. Sige, dito ta kay 10 minutes na lang nabilin. Okay. 7 ka sala nga makapaimperno sa tao. Ato na lang diretsohon. Kay monong tag alas 12. Alas 11. Una, pride. Garbo. Ang demonyo ani si Lucifer. 5:5 sa Episo, sa Salmo 5:5 ang Dios dili gusto nga ang tao magarbuso. Ha? Kaya di siya ganahan maatubang ang tao nga garbuso. Maatubang niya, di siya gusto na. Di siya ganahan maatubang ang taong garbuso. So, ang ato ana, magpaubos ta. 14:11 sa San Lucas, ang magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Ikaduha, greed. Kahakog. Naitaong tihik, di ba? 14:8, ang katihik makapakupos sa kalag. Na ay mga tao nga hilabahan katihik, dili gani magbutang og pan sa ilang lamisa. Dili gani magbutang bisag daghang kwarta, dili magandam og kape, na ay masuroy in taon sige panghuyab. Iyarang i-ignore. Bisa na lang initan og luya na wa ka kay bao nga kanang bisita nimo anghel lang gipadala sa Ginoo. Nagdala nag-blessing. Unya wa unya no pakana, di wa pugay mo. Mundong nas painom bitaw. Tagaan po nimo og pan katungara. Bilinan po kag tagaan po kag auto katungara po sports car. Wala. Piligro ka mo na entertain na ninyong mga bisita. Ug naay ug na moy kape diha mga kuan ay susporting ninduta na. Kay nga naman ang Ginoo gyud mo ay mubawas ninyo. Daghang grasya. Sus, soye.
Kay basig yun sa experience na mo sa mga pamilya, akong mama, perti man gyud ka, buutan pod. Inaudi po pasabot kay laban sa ko kay akong mama. Pero, grabe gyud, bisag na mo na diha, bisag tunga na lang sa salmon ang bugas. Muhangyo, tungaon pa gyud niya kay aron na ay malugaw. Muto kung pa magbagut-but, mingo, ang papa mo na suko. Kay, ngano lagi ko nung, anak, kapila na hatagan lang sa gihapon. Antos mama, ato rin ito, luyo, ito kusina mag-agi. Kaya aron di makita sa mga amahan nga, nagbahin ko, ibahin, bugas. Pero grabe, ano, ang panalangin, sobra-sobra. Sobra-sobra, unsi may kaigsoon. Pero way, napas muna mo Pisan bang sigig patag, ha? Oo, way, napas mo. Unya, inig, ay, perting niwa nga tungkol sa diabetic. Oh, diabetes mo ko, 700 man level sa sugar, maubot mag 700. Pero wa mo blurred akong mata, grasya kayo sa Ginoo. Makabasa pag Biblia sa gamay. Kapila na ko kumato sa ospital, inig abot pa na Darwin, inig humaghiling na ko. Amo bakod po kumsunod uli. So ana, 80 ko ka kilo. Kini lagi ni masubraan na tas kaon. Oh, kani bang nasubraan na tag panalangin sa Ginoo. Wa nay limit sa kaon, nasakit na hinuon. Oh. So na kay sunan. Ah? Aw kung abi-abiha lang. Onya, mo anas inyong bay. Parosaryo ha. Onya, tudloi sa doktrinas Katoliko. O nga naman ko. Naimad to mga saksi ni Jehovah's bay. Inigabot, siradan ako ang pultahan. Pultahan, anang, gunay gate ninyo, sirada ang gate. Nya, paghuman, salamat kay naamo, nangabot mo, di na ko mahagog sangyaw. Madtuon ko sa inyo ha, or makasangyaw ko, mayong niarin mo sa among balay. Nya, kay amo maning balay, so ako'y mo sangyaw. Ang ano, bitang nanganhi mo? Sige lang, ikaw ka, librihon tamog paniod to. Snacks. Kay wa man mo magdali. Kayong nagdali pa mo, mulabay raon ta mo dire sa mua. Hingapit man mo, wa mo magdali. Basta sige ana to mga brad na para bimi atuon brad niya. Hala ka gidara bagyabi sa asawa to na nabo pa. Sige lang, wata lang mga sa oras ra ni. Dire lecture ta nganong Katoliko mo'y tinuod. Ani la. Sige tagsamog rosaryuhan, daghan kay ko rosaryuhan. Hala rosaryuhan, basta sino inigsunod nilang agi, mulabay na so di na sun mo agis bay. Wala nakakaon sug tagam. So mao na magkaigsunan. Kamoy sangyaw, inyo nang bay niya, kamoy sangyawan ada. Kita sangyaw, ako guning bay. Ako sangyaw ninyo. O bato ko sa inyo, ako sangyawi. Inyo man nang bay. Nga na. Tanawon tag di ba mo tagam na sila. So ano makigsunan na. So mo to ikaduha grid kahakog si Mamon ang demonya na. Mamon. So di ta maghinakog. Episode 5:5 ang kahakog may usa ka paagi sa pagsimba og Dios. Efeso 5:5. Okay. Ikatulo, so di maghinakog kay makapaimperno ng kakog. Ikatulo, envy. Kasina. Lita masina. Ang demonyo ani si Libyatan. Dito Libyatan. Teach-in. Dragon ha, dragon. Kasi nagtumo nga di na tinuod ang dragon. Tinuod ang dragon ay. Wa pa lang mo gawas. Dusi 17 sa pinadayag. Mag-away ang dragon o ang babae. Ang mamiri. Kaliwat sa dragon o kaliwat sa babae. Kita ang mga Katoliko, kaliwat as babae. Munang Mariahanon ta. Nya ang mga wa mulaban ni mamamiri, pinadayag 17. Ang mautoy mga dragon hanon. Mga anak sa dragon. The ancient serpent. Nga mao si Satanas. Bantay tana.
Ikaupat nga kuan nga makapaimperno sa tao kining pwede gluttony. Kahakog sa pagkaon, average gyapon na, di ba? Pagkaon o pag-inom. Sirak 31:20. Ayaw palabi og kaon kay masakit ka. Mo to na igo ko atong panahon na. Labi ba nagtuor man pug ko nga sige kaon kay kini laging mo na sige kaon hantod na sakit. Ya kaliwat po na mo hinsamot. Halos tanan ng mga iyaan kamatian diabetic. Isa man diabetic pod? Muna dili pwede ra sige kag kaon pero ayo. Ang buot pasabot jud nga kaon nga kana bang kaulit ba kahakog? Kaulit, kalaog ba? Dito sa Israel ang mga dili kayo to maigo Pilipino ani. Israel gyud kay naaga na sila ibuot kanon nga gusto pa sila mukaon luglugo nilang baba aron isuka to nilang ilang gikaon kay mukaon pag yun sila. Mao na gluttony. Si Beelzebub o Beelzebub katakawan. Unya ang last kaulag. Sige. Kaulag. Kung ulag-ulag ka, maka-impierno pod, di ba? Walay uwagan makausod sa langit. Marcos 7:22. 1 Corinto 6:9. Walay makighilawason nga makasud sa gingharian sa langit. Unya, unsay mga paagi na? Mga babae sulot o grabing sinulhilas nga mga sinulutan. Laway nga sinulutan. Badlugan ninyo na yung mga babae magpakita-kita sa kigul kung saan na diha. Magtiktok-tiktok ka ng cellphone nga ipakita ng hubag nga di madag deliverance, hindi mahilis. Pada pa nag-deliverance kay itong i-deliverance or mahilis na. Ayaw nito disiplina, mahalin na lagi na. Mo na mga kaigsuunan. Ayaw kawa. Ang mga bayot nga magpabili, ang mag-street lang yun, dili magkagilawas yung isang kalalaki. Malangit. Mga tumboy nga mag-street lang, dili magpadas tentasyon, dili mag-uyab-uyab og babae o makikilawas sa isang babae. Malangit gihapon. 1 Corinto 6:9, ang kaulag na may kasukan sa Ginoo. Mapitong gisunog ang Sodoma o Gomora. Kay perting pagdaghan sa bayot wa na yung kapugngi. Unya nagpada ang Ginoo og anghel tulo ka buok, imbisita ni Lot. Ila pag yung gisunod-sunod. Suko kayo ang Ginoo ato. Motong hangyo gyud si Abraham. Lord, og naay 50 ka tawo, sunugon mo ba dayon Dili, yun ang Ginoo. Anto niabot na po na lang, og naina po Lord nga matarong. Sunugon mo ba gihapon ang syudad? Ang nasod, duha ka nasod. Dili, nga Ginoo. Awa gyud. Wa na lang bisag na po, wa na gyud. Na mga gisunog. Sunog ang nakiikya si Lutra. Kaya ang asawa ning lingi man himong asin. Muna ang kaulag ha. Ayaw. Muna ang inyong mga asawang kiring, panggaan ninyo na. O ang inyong silingan kiring-king, ayaw mo patintal. Susunod, ang ika-unom, sloth. Kining katapulan, spiritual laziness. Tapulan sa pagsimba, pag-ampo, tapulan sa pagtuman sa obligasyon, tapulan sa pagtuman sa mga sugo sa inahan o gamahan. Makapaimpirno na. Ang demonyo ana si Bilpigor. Bilpigor mga igsuon. Salas si kuan Asmodeus. Asmodeus. Kining gipanghinganlan na to, wa ni tanan sa Biblia nga mga ngalan. Pero naanis mga poses kanang among ma-counter dire. May counter na mo nga mga among counteron nga mga demonyo. Kontra pagawason mutug-an ako si Bilpigor. Wala. Bilpigor. Perting tapulana na ang anghel. Bilpigor. Bilpigor.
Belphegor. Belphegor. Ikaunom na si Belphegor. Muna og tawgo na mo pag rosaryo apil gyud mo. Ubingon yung mama magrosaryo na ta, rosaryo gyud. Kay og di ka magtinapulan ka nya maabtan tas kamatayon. Maimperno ta. Ha? Anger ikapito. Ang demonyo si Satanas. Si Satanas mga kaigsuonan. Si Satanas usa ka mga kini mga archangels nga naa sa impierno kusgan kayo ni. Kusgan ni sila. Pero di ko ni sila ka buntog ni Virgin Mary o ni Saint Michael. Di gina sila kabuntog. Ana ra gina sila kutob sa pagsamok-samok nato. Kita ra permamintian ang alkansiho nila. Muna di ko ta masuko nga abdan og sahop sa adlaw. Episo 4:26 kung masuko ka mo karong adlaw, ayaw paabuta nga mo salo pang adlaw nga masuko pa magihapon mo. Episo 4:31 ayaw na kamo pag dinumtanay, pag siningkahay, pag insultuhay. Kundili pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo Jesus. Mula bay rata aning kinabuhi Pila ra edad na to aning kalibutan 120 sa Genesis. Pero real talk si Tintara. Salmo kapitulo 90 versikulo 10. Salmo 90:10. Si tinta na lang Ginoo ang among edad. 80 kung ligon kami. Kung kinsay si tinta karon, congratulations. Ihapi-hapa na lang pila ka tuig nabilin. Bonus na. Bonus na. Oh, praise the Lord, Jud. Pasalamat jud ta nga maabot na ta ng panahon na. Oh, kaming mga masakiton, wa may sure na maabot pa man 50, 60. Sige lang, pero ang importante nakapangalaga tas Ginoo, unya og dili ta atat sa kalibutan og mamatay ta adto na ta sa atong gingharian nga ihatag sa Ginoo. Ha? Gingharian sa Dios lagi pero ihatag na tagaan matatanan. Kung ato gyapon kay kita may sumusunod. Namo na giingon ni Kristo. Dito sa akong amahan, balay sa akong dito sa amahan, daghang mga mansyon alang kaninyo. Mauna. Ang giandaman dahil sa Ginoo ng gingharian, kita. Og maghari ta dito sa langit, way makaagaw sa atong gingharian. Kitang tanan, tagsaan tao gingharian. Himuon tang mga hari. Kitang tanan. Kamu, himuon mga reyna tanan. Way makaagaw. Nga naman, tiyaw mo na. Pila ka bilyon, trilyon ka mga anghel. Pero walay bisan usa ka anghel nga gihimong anak sa Dios. Kita ra 1:12. Kita ang tao lang maoy gihatagan og gatungod aron mahimong anak sa Dios. Igsuon ta ni Kristo. San Juan 1:12. Munang suko ang yawa kay wa sila himuang anak sa Dios. Kita munang suko ang yawa na to. Manadita mga tinga nga naay gipangyawaan nato karon. Di kita matingala na. Ayaw po mo kaulaw o mayawaan mo. Paglipay hinuon nga nasakpan nato nga gihinahinay na di ay mo og dominar sa yawa. Kaysa wa ta kahibaw. Kay kining yawa maningkamot nga di good ni nato mahibawan nga nayawaan ta. Kay aron inigkamatay nato ritso na ta sa impierno. Maila na ta. So Brad Sherwin, salamat kayo sa tanan no si Brad Sherwin. Are pamina mo kay mao ni mga atake sa yawa gyud. Basig mo ni gistadihan gyud ni Brad Sherwin, no? Demonology. Mo na mo bitaw mo study tag criminology kay aron mahimo tag criminal. I want to be criminal. That's why I study criminology. Father, Son of the Holy Spirit. Sama na, surrender na. Tanawa lang man kay Okay ra na, pwede ra na siya, bless. Na, imo to sis.
Pwede ra gyapon eh. Dili may dili. Pwede ra naman. Dili. Ngano man ning kasi tagiyan eh. Natag na po na siya, bro. Pwede ra na siya i-bless ma'am, ana ra na nimo. Kuhaan ni kasi tagiya dira ka pwede ra na i-bless. Katong imo ha ko kuan. Kini siya pwede ra na. Okay. Dire ra dili. Pungsoy. Okay, maayong buntag sa tanan. Kinsa may first time, paliw kog isang kamot. Okay, daghang first timer. No napoy uban nga ning balik na. No, sa una, ang akong ipambit ninyo ang ngano nga ang yawa maka-enter sa atong kinabuhi. Pero sa dili pa, ato unang i-explain unsa din ning exorcism and deliverance office. Kay daghan kayong midong dire, dool na mo nga lahi ang ilang matawag na to nga disposition, lahi tumong. Mao na nga atong iklaro unsa gyud di ay ning opisinahan nga inyong gianhi karon. Una, ang exorcism and deliverance office mao ni siya ang opisinahan sa atong diocese dangpanan sa mga taong giatake sa yawa. Dili ni personal nga ministry ni Father Darwin. Ito na iklaro. Kay naman goy uban nga murag ang ilang pagtan-aw sa ministry gi-personalized na ni Padre. Mao na nga di mo are ugwa si Padre. Di ba? Ana na to maila ba? Dili mo ari dire bisag nag-open ta na ay mga pare nga ning puli kay daghan ba silang mga exorcist. Ang gahom sa paghingilin og yawa wala na mag-agad sa kasikat sa pare. Naggikan na siya sa gahom ni Kristo nga gibilin sa obispo ug ang obispo ning hatag og delegation sa pare. Tupadi ay masikat man na nga pare or dili kung naa siya'y authority sa obispo, labi na gyud og naa siya'y kanang willingness nga mutabang sa mga taong nayawaan, effective gyud na siya. Subo palandungon bisag naay mga pare mo puli dire si Father Darwin radyoy pangitaon kay lami manggod si Padre og hinilaman. Unsa may ipahilam di ay? Mao na nga ato ning iklaro kay fanatic na gyud ang uban. Abi ninyo no, kanang every time nga wa si Padre kay mo kami mahibilin sa office. Gamay raman ang moare. Mo na mabot 20, labing daghan ra ng 50. Anang panahon no, sa among personal nga experience kanang 50 ka buok majority ana ayuhon sa Ginoo. Ngano man, kay kanang mga tawhana maog yun ay tinud-anay nga pagtuo, kay ang ilang giare si Kristo, dili si Padre. Karon daghan mo kayo. Kung ang inyong toyo si Padre, inig-uli ninyo, magkiang ra gihapon mo. Kay ang sentro sa atong ministry, si Kristo, dili si Father Darwin. Muna ko nang giklaro. Ikaduha, dagang moingon nga, Brad, gusto kong magpa-exercise ni Father Darwin. Yes, pwede. Sa kondisyon nga naposes ka. Kay ang exorcism prayer di ay pag-ampo na nga gi-preserve sa simbahan para sa mga taong nasudlag yawa. Kay doon na, ma'am, tigingong Johnny ganiya, Brad Johnny, duha ka klaseng sakit, natural o preternatural. Kung ang imong sakit natural in origin, kinsa may palayason. Kay ang exorcism dahil pag-ampo na nga mulayas ang yawa. Kung wa ka mayawa kinsa man kuno'y palayason? Uban, wa man mawa ning sakit song liog kay bata-bata ra man gupod ni Darwin gaampo na wa tarunga. Gamay ra do uwil gipahid. Maunay mga linya sa mga taong panatiko. Kanang fanaticism is a sin. Da kana ra bang fanaticism is a form of idolatry. Idolatry na, may idolatry Diyos. Sa ato pa ang imong pagtuo wala na mapunting sa tinuod nga Dios kundili naa na ka sa gisinugo sa Dios dili na maayo mo bitaw kabantay ta ang pito ka sakramento ex opere operato
ang iyang efficacy wa magagad sa worthiness sa pare. Ingana kadako ang gugmas Ginoo. Kay uy agad na sa worthiness sa pare, kanang mga paring palahubog ma-invalid ng misa na. Di ka makareceive sa tunod nga lawas ug dugo ni Kristo. Kanang mga pare nga bayot, mga pare nga sugaro, kanang mga paring talimaje, ma-invalid ang imong pagkumpisal ana kung atong iagad sa ilang worthiness ang sakramento. So maong tanay angay na tong ma-realize ba nga ang gahom sa Ginoo di ay iyang gipadayag diya sa simbahan labi na gyud sa 7 ka sakramento wala giagad sa worthiness sa pare. Mao nga hinaot unta wag tango nato ng lahi ra man kog blinisingan ni Father Darwin, lahi ra man jud og si Father Darwin. Mao nang uban bisag birthday mamugos ug magpa-invite ni Father Darwin kay lahi ra jud kunog minisahan si Padre. Kana siya panatik na gyud ka. Unsa nakaminos ka sa ubang mga pare nga gipili sa Ginoo. Kanang mga pare nga wa nato sa lige kay nakaminos ta kay paminaw nato dili angayan ang una nimong gikaminusan ang Ginoo nga mo'y nagpili nila. Amen. Mayo kay nakasinabot tanan dapita. Arita. Nganong ang usa ka Kristiyano, usa ka Katolikong binunyagan, mayawaan man. Di ba ang extraordinary demonic attack ang yawa gyud mismo, ang yawa na mo ninghatag og direkta nga atake sa imong kinabuhi. So kana di ang demonic obsession, oppression, possession og infestation, direct attack na sa yawa. Nang hilabot gyud siya sa atong kinabuhi, either sa hilom nga paagi or sa agresibo nga pamaagi. Kaya ang atake sa yawa aggressive ug passive man. Mao na nga ug mag-agad mo bitaw ng ubang mga pare di kuno sila motuo nga naay nayawaan kay wa kuno siya kakita og tawo nga sa iyang parokya kuno wa sa kakita og taong nayawaan. So kana nga pangatarungan kun imong tan-awon nga ang imong huwaton nga ang agresibo nga atake sa yawa di jud ka kakita. Kay ang yawa nakateknik man nga kung magpakita siya aggressiveness pagka-agresibo masakpan siya dali. Mao na nga dunay atake sa yawa nga hilom passive. Mao gitawag dormancy. Mao kag dormant mura ragwa. Mao na daghan kay dire katulang active kay sa simbahan. Na daghang mga kapunungan gipangapilan. Grabe ka matawag ato nga Dios non gyud, relihiyoso. Ang iyang igsuon nga palahubog layo sa Ginoo di tigsimba, iyang kanunay ikumbinser kay dadon dire kay ipa-deliverance lagi kay nagtuo siyang naposes. Asa na? Katong yung igsoon nga di tigsimban, nagtuo siya poses gyud. Pag deliverance dire, gideliverance ni Padre ang iyang igsoon nga palahubog. Nahibaw ba mo og kinsay ning react sa prayer kadtong relihiyosang igsoon? So mao na gitawag og dormancy. Daghang mga tao ga-serve sa PPC, nag-serve sa simbahan, active sa mga renewal movement, possess. Mo na tawag ito subtle attack of the devil. Wala kayo ba ang sword na dahil siya ba? So karon ang pangutana, nganong mahitabo man eh? Nganong mayawaan man ta? Ikaw, ako, bisan kinsa nato, dili exempted sa atake sa yawa. Kung di ta magbantay. Mabitaw na nga, ang yawa, tinuod ng gingon ni Father Darwin, ang yawa, dili angay kahadlukan. Pero, dili angay kaminusan. Mo dili ka angay mo yawa ra bitaw na aka na mga proud ka. So kana de mga garbusong tao tuo makagyawa aka na siya mo angay na yawa mo kapyot nimo kay ngano man nakaminos kaniya unya ang yawa kay proud spirit man. Una-una niya nakaminos uroy kanahong buanga ka nga labaw pa kunimo. Oh, pure spirit ko gamhanan pa kunimo imo kung kaminusan mao nang atakihon ka. Na mo kaning garbo gyud number 1 gyud nga doorway yawa. Ari ta una, nganong maka-enter ang yawa sa atong kinabuhi kung ang atong pagtuong Katoliko contaminated. Ang contaminated, Katoliko ka pero pagano pa kag panghuna-huna. Daghang Katoliko sigig simba, mao bitaw to minister na yawaan, nganong nayawaan man, sigig pakalawat, no, sigig pakalawat sa lawas ni Kristo, pero ang mga bracelet ingon ani. Kanang mga pungsoy, o nakaingon ani mga Buddha, nagkan kay mga lucky charms, naka ng mga magnets and crystals, mga birthstone.
Hilig ka na imong balay na ay mga 7 lucky horses. Sa tindahan na kay iring nga gangana-ngana. Mao na nga wa may problema unta nang magsuot ka gold, wa man ay problema ma diamond. Ayaw lang na butangig meaning. Butangan man pug meaning nindot ning magsuot og gold, magsuot og diamond kay aron mapangag kuno nang kanang naay mubarang nato. Andi kuno to madutlag barang. Hinumduman nato nga mga evil spirit dili mahadlok sa gold. Na-attach noon sila ana tungod kay ang gold o ang mga bahandi aning kalibutana naa noon siya ning kapyot ana gitintal niya si Jesus na ihatag ko kanimo ang tanang bahandi nining kalibutana kung muluhod ka kanako kay gipiyal kanako kining tanan. Sa mahadlok si Satanas anang imong naay gold, imong ngipon nga gold. Ngano ka nang na gold man ang ngipon, duhara na prostiso ug white toothbrush. Ana mayla. No contaminated ang atong pagtuo. Mo na nga mao nay kasagaran gyud. Mo na nga matutuhon nay katikista. Kasagaran katikista sa mua mao man poy mananabtan og patay. Imbes kay katikista, promoter sa patuo-tuo. Hoy, adyaw mo pangaligo kay napay gihaya. Og maligo mo ato sa laing bay. Adyaw ani kay kamoy sunod hayaon. Ngao na. Mao na daghang kasong pato di manilhig, di maligo. Sa panang ubang patuo-tuo. Kinsay ga-promote mga katikistang Katoliko. Imagine na dako kay nang insulto sa simbahan. Dako kay nang insulto sa Ginoo. Unsa di patun magtarong og ampo kay magsuong-suong atong lungon kay nangita sa numero sa swertres. Mao bitaw no laing patuo-tuo. Kasagaran nato og naay mamatay. Mangita tag mananabtan nga mo'y mangadye palakaw sa siyam o 40 kay matod pa maot kuno og unayon og ampo. Patuo-tuo na siya. Unsa kinsa imong gikuhang mananabtan? Mao nang ubang mga manabtan gihimong negosyo ang pagpangadye. Jismel palakaw siyam. Muhatag pag inighuman sa usa ka buwan, muhatag pag usa ka sakong bugas. Unsa ra ba? Tungod sa kadaghan sa gipangajian, gatuo ka kagitarong nagpangadye. Kaluyan Maginoo ang kalag ni Pulano nga nakaron gaginod. No, way naituno. Mo na nga kung kamo mupalit kag nobinahan sa patay, daghan kayong baligya ana. Ikaw ang mangunay og ampo sa imong kanang namatay, imo ba nang amahan kinsa nang namatay? Kana sure jud ko nga ang Ginoo maminaw sa imong pagampo kay imo man ang mahal sa kinabuhi. Natural tarungon jud na nimo og ampo. Mao na nga tutuhon man kayo, maot man gud og aunayon. Hoy ikaw mananabtan ka pero parente man ta, mangita laman taglain, bahalag mo mayad tag mahal. That is superstitious belief. Nakaminos ka sa gahom sa pagampo. Asa mabasa sa Biblia nga unayon nimong ampo ng imong kadugo di kadunggon sa Ginoo nay mabasa? Gagama tag kaugalingong version sa ebanghelyo. Mao na mga example ana, lain pa. Ug naay mamatay ang atong kanang jahong bitaw kanang gisudlan sa limos, buk-o na iniglubong. Buk-o na. Kay ug di kuno nimo buk-on, ikaw sunod limusan. Tiaw mo ng mga kandila nga ibutang anang kuan ug mapawong re di pwede og kiring gasiga nga kandila idagkot ana santik juglain kay sumpay kuno. Ngabe patuto. Unsa pakumkumon og rosaryuhan ang namatay sa buhi pa di ti rosaryo. Dabugtuon tong rosaryuhan kay sumpa sa kamatayon. Kinadaghanan kayo ta mga gitawag na siyag mga occult belief and practices. So atong basahon sa Biblia, Deuteronomio 17 20. Deuteronomio 18 11. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo, sa mga diwata, sa mga mananag-an o sa lamangkero. Umudangop kamo sa mga tigsangpit sa mga espiritu. Ang sumpay sa 12, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanan nga nagbuhat dining mga butanga. Mao na kasagaran sa mga tawo nga kining tuo-tuohon. Mao na nga ang epekto di ay kung nakay mga occult practices maka-experience kag blockage. Unsa man ang blockage? Matinga ka kay sige man unta kag simba mura magway panalangin. Mao din ay rason daghang hinimbahon maot og batasan.
Kay ang yawa di ay ning kapyot man niya. Mao na nga once gani nga ang yawa mo kapyot sa kinabuhi sa tao, ang epekto ana dili gyud ka maka-establish og tinud-anay nga relasyon sa Ginoo. Mao na mahitabo. Kay gitagaan mo siya katungod nga mo kapyot. Na klaro kay gikasilagan. So mao din ang atong mga pag-ampo muhay kapuslanan. Kaya ninyo sa naay mga theologians mo ingon nga kini ding idolatry practices, kani bang mga superstitious belief o mga pagan practices, gitawag na nilag spiritual adultery, espirituhanong pagpanapaw. Sa ato pa, relasyon nimo sa Ginoo naa kay kabit. So, naa kay kabit. O kamong mga asawa, kamong mga bana, nahibaw mo nga ang inyong partner na ay kabet, unsa mo ingog I love you, mutuo ka? Hilas, gahilas-hilas oroy kang buanga kamo ingog ay the one and only, unsa kining atong katabang imong gisurikbot buanga ka. Unsa mo ingog kag the one and only? Hilas, di ba? Kanang hatag-hatag og buwak, hatag-hatag og chocolate para nimo kung nahibaw kang kanang gahatag ana galuib nimo, hilas na sa imong pananaw. Kasama nga paagi, I love you Lord, I praise you Lord, I glorify you Lord, na amahan mo, magdupa-dupa pa, maghilak-hilak, paghahaba ka. Hilas sa mata sa Ginoo. Nasabtan, mao day na gikasilagan sa Ginoo ang tanan nga nagbuhat nining mga butanga. Kaklaro ana, pulong na sa Ginoo. Dili na igo rito kung nagbasa ani o masuko mo na ho hala kasabi ni kinsay kasuwat aning Deuteronomio kay nganong gingani ni pagsuwat. Oh, lain pa daghang mga tao nga nagtuo nga kung open ang ilang third eye na sila gift. Proud ning uban. Lamia po kamari kay naa kay third eye. Proud pa ng uban, ako ra ba kay nako third eye. Suwaye ko ba, suwaye. Ato ta sa injo. Tan-awo na to ng injong underground o unsay namuzo dito. Pag tan-aw pa, uy, okay ra kay mga puti may namuzo. Ana, kanang mga open ang third eye, kanang third eye dili na siya divine gift. Kundili preternatural gift. Kay preternatural mean demonic in origin. Kay kanang mga preternatural spirit, demons. Mga demonyo. No nga, open nimong third eye, posible tungod kay kaliwat kag albularyo. Mao na nga ikaw apo, ikaw anak, open po nimong third eye. O dili baka ha, kanang ang imong kaliwatan, di hilig og doktor. Hilig mo patutho og mga albularyo, sukad sa inyong pagkabata, albularyo ra inyong nailhang mananambaw. Mao na nga open nimong third eye, inherited, kaliwat na ninyo occult spirit. Sunod, consecration. Unsa man ang consecration? Daghan kay dire nga ningingon ang yawa pag exercise ni Padre Darwin nganong palayason man ninyo nga kini manginahan na kaingon nga nakasuod maning lawasa. Sa unsa nga paagi nganong gipanag-iya sa yawa ang maong bata tungod sa consecration. Usahay napasulstiyan. Unsa magpahimulso man gatong mga manghilot oy suhi man eh. Imagine ha, igo ra ka gihimulsohan, nahibaw anak suhi ba na laki ba nagbadye, lupig pay ultrasound. So kanada nga abilidad nga makahibaw kasi tinago sa dili natural nga paagi gitawag na divination. O kanang divination espiritu sa demonyo ang naghatag ana nga abilidad. Mao na sa Catechism of the Catholic Church paragraph 21:16, all forms of divination are to be rejected. Na ato pa nang tiusog basa sa 21:17, 21:16 o 21:17 sa Catechism of the Catholic Church, gikondemn gyud ana ang tanang klase sa occult practices. Na official teachings na sa simbahan. Wala sunod na open ang third eye kay pagkatao na kanang naay palinaan palit kag kamanjan tong merkado imong gituuban og kamanjan ang bata kay kanang naay andanan kunog espiritu makurat ra kunog dali mo inigtig-ik ana hilantan mo init dason mao to nga imong ako anon unsa og mabuyagan kanay patuthuan atong buyagan o ikaw la kag dila hala tuthuin bata pwera buyag ana. Lain pa og mag-birthday ang dugo sa manok ikuros anang agtang. Mao na consecration, mao nang ma-open ang third eye. Mao din nga ang effect di ay anang mga occult practices, mga bata nga gipulsira sa puwa, gipanghabakan bata pa. Ang effect ana duha gyud. Either ang iyang third eye ma-develop, makakita siya mga espiritu,
Unya kita ra ba og makakita na nag-espiritu, mana lagi itom, hilom diha na pasmura ka. Ikaw may nakaingon nga na-open ang third eye sa imo pag yung gikasabaan. No dagang ginikanan nga ingon ana kasalbahis pa. Wa man lagi pod lagi kahibaw pod og kuan mo to nga mo naapoy kanang naay rason ngano pong naingon ana kay wa man poy nagkatudlo. Ha? O mo lagi na akong giingon. Bracelet nga puwa imong gipulsirasan og puwa. Naay kanang murag unlan bitong puwa imong giparible na kay ron di marutlag buyag. Oh, kana siya consecration. Lain pa, napoy mga tao nga na-open ang ilang third eye kay ning palit og libro nga How to Open My Third Eye. Nag-search sa YouTube, sa internet, sa Google baron, nag-search og unsaon nga ma-open ang third eye. Ning apil ka nang ning sud ka ng mga website nga mga satanic website. Nagduwa og Spirit of the Glass, Spirit of the Coin, Charlie Challenge, mga Bloody Mary nga duwa. Unsa pa ng mga duwa diha nga sige kag tan-aw og horror movies. Oh, mga tulo ka estudyantes dawes na possess, tulo ka barkada, puro bae nganong na possess, sige tan-aw og horror. Unsa mabung na pod horror, bold na pod. No, ana. Lain pa kinig yung ML. Kanang duwa nga ML mao gyud nay kasagaran sa among kaso dire mo bitaw daghang di sila motoo. Bahala go budi mo motoo, mayawaan ra mga mo kadagayan. No sa una mura kog masakitan anang atong bag-o pa ko na ministre kan di ka tuuhan. Mura bitaw pog sungot nang di ka tuuhan pero kanang tungod sa daghan na kay kag kasinatian ba nga nahibaw na kag unsay epekto anang ijang binuhatan og di mo tuo. Maunay nakapakonsol ako. Di bahala mo motoo bata kay gisulti ko tinod. Dunay tulo ka sign nga ang yawa naka-enter na sa imong anak nga addict sa online nga games kana mga addict sa cellphone o labi na gyud ang ML. Una, mautro ang batasan. Ikaduha, ma-open ang third eye daghan na nagmakita. Mura na nagmaparanoid, kinsa man ang itom, kinsa man tong ning tawag no mama. O yan na, pero na-open na day ang third eye pero abi nimo og nabuang. Ikatulo, ma-possess. Nakasagaran ra ba aning mga bataa? Ana ra na sila ma-possess kung ampuan. Kay dormant man ang spirit ana. So daghan dayng mga kanang ML nga player nga sila mismo wa sila gibati nga kahasol. Normal ra. Pero og ampuan na sa exorcism, ampuan na sa deliverance, motiurok na, timaan na possess gyud di ay. So mo na gito passive attack of the devil. Wa siya kay bawo nga gi-atake na siya, nisod na niya. Mo daghan kay na. Unya, kana lang mautro ang batasan, daghang ginikanan na maghilak-hilak kay wala sila kasabot sa ilang anak. Kana siya. Next, maka-enter ang yawa usab kung naghambin ta kinig unresolved negative emotion. Unahon na to ning unresolved negative emotion. Sagaran ani mga traumatic experience. Sa among personal nga experience, daghan yung mga bata nga na-possess kay produkto sa broken family. Kay kini daing bata, nakakita ba mo og bata nga, di ba kanang inyong bata kintay nga 1 year old. Di ba na kanang bata gud nga mag 1 year old na kanang makaila na ka kinsay iyang papa, makaila na siya kinsay iyang mama, kanang makadistinguish na siya sa mga tao siyang palibot. Nana na siya separation anxiety. Kanang separation anxiety, mawa iyang mama muhilak. Nangihi rang mama, hilak tong taman kay nawa iyang mama. Imagine na, pila ra ka segundos nangihi ning hilak na stress ang utok sa bata kay wa niya makita ang iyang mama nga maoy makahatag niya comfort. Kay kini daing mga formative years, 1 to 5 years old, formative years na sa bata, ang iyang center ang iya ra gyung ginikanan. Karon, imong gibiyaan imong anak kay ning kuyog ka sa imong kabit. Unsa ka grabe ang gibati nga rejection sa bata. Pila ra ka segundo gibiyaan kay nangihi ka, na stress na ganina. Unsa na kahag sa tibuok nimong kinabuhi, imong gibiyaan kay nagtuman ka sa imong gibati. Mauna nga perteng daghana kana di ang di man ko ta ka-relate ana og dili ikaw ang bata. Kanang gitawag og rejection ba? Sakit, di ba? Kasuway mo kanang nanguyab mo mo sukta. Sakit. Mo na gitawag og rejection. Kan basta i-reject gani ka, isalikway ka sakit.
unsa nakahaog ang ning sa likway nimo mismo imong ginikanan. Na? Kana ba? Daghang mga ginikanan, daghang mga nanganak, wa gamita ang common sense. Ngano man was gani nga ingani din akini di ang kanang uncontrolled desires, uncontrolled emotion, kandi nimo mapugngan nga mga pagbati. Wa na nimo basta gani ang pagbati na gani mo ipairal sa tao, maparalyze ang iyang intellect. Nganong napriso, nakapatay kay wa kapugong sa gibating kasuko. Wa na gamitang sa labutan. Sa gamay-may, malukat ako, nagahilak-hilak na. Pwede ron tatong likayan nga di na may tabo ana, kay wa gamitang sa labutan. Kay ang pagbati gipatigbabaw. Nganong nang rape, wa kapugong sa kaulag. So ana nimo makita ba nga kasagaran kanang mga tao, kasagaran jud sa mga tao nga nakahimo o tanan yung tao nga nakahimo og tinuyo nga krimen. Tungod jud na sa pagbati. No, tungod na sa pagbati, wa nakapugong sa kasuko, ana. Mo na pertindagan naming kaso nayawaan tungod kay gandumot sila sa ilang ginikanan. Isa ka bata, gibiyaan siyang papa ug mama kay puro naay lain. Kay kinigong mga magtiayon nga magbuwag duha ra may rason ana, kaulag ug garbo. No, kana di na makasinabot. Mao na nga puro na sakto ang magbuwag ta, garbo na. Ura po'y uban, awa makontento kay gusto doon dyan ka ng super yung kayo muda. Mao to nga katok, grabe kawagan po, bigaon kayo, kinsa na lang may patulan. Mao na nga, basta bigaon gani ka, garbuso gani ka, dili nagyo ka kahuna-huna, kinsay maligsan. Ang importante nga mapulfill ang imong gibati diha. Sa moto ang bata, gibiyaan, disagi bilen, ditos lula, utro pong lula, maldita kayo, lagi daog-daog ag bata, gatabok-tabok sa mga ijaan o gujuan, gidaog-daog, wa kasi natig gugma. So ang usa ka tao day nga sukad sa iyang pagkabata, during formative years, hangtod mo dako siya, di gani siya kasi nati og gugma. Di gani ma-establish ang iyang pagtuo sa Ginoo. Wa gani siya ka-feel sa presensya sa Ginoo, lahi nga presensya ang iyang masinati. Mao nang kasagaran mayawaan. So ayaw ninyo itugot nga ang inyong negative emotion mao nay makaingon nga ang inyong relasyon sa Ginoo maputol. Kitang tao masakitan man ta. Kitang tao masuko man ta. Pero ayaw ninyo itugot, dili nunta nato itugot nga ang atong mga pagbati maoy makaingon nga mawala ang atong pagtuo, paglaom ug paghigugma ta Ginoo. Mawa gani nang tulo ka gitawag og theological virtues. Mao mo to na foundation na to. Kung mawa na gani nang tulo, mao na ang yawa maka-enter sa tong kinabuhi. So mao na nga sa among experience kining mga taong garbuso, kining mga tao nga grabe ang kasina, kitong mga tao nga naulipon sa kahakog, dali ra gyud kayo na sudlan sa yawa. Nabit ay mga kaso na mo dire nga ang espiritu ning sod si Asmodeus. Si Asmodeus, the spirit of lust, kaulag. Inig-ingon ganag, I am Asmodeus. Matik na ba? Tag unsay doorway waggan gyud to ana Napay uban di mo sultis ngan, pero ipakita niya, i-reveal niya ang nasiyay mga signs and symptom nga ipakita. Inig during sa prayer sa session gani, ang biktima gani during sa prayer mulitad gani sa kasakit kay ayang hawak murag mabali, sakit kay ang hawak o di ba ka ang yang itlog mo sakit, amatik na. Ibaw na to nga unsay doorway kini bigaon gyud waggan gyud ibaw ka kinsa nga espiritu paluyo ba. Pratong isa ka bana, Brad. Ngano man to kaniya Brad nga pagampo Brad nga di man jud maagwanta sakit man jud kaso ahong hawak o ahong itlog mura jud kumot naman ta kaya sakitan jud Brad during sa prayer ahong gipangutana nga daghan day kag bae gitilawan Brad naibaw mo kinsay ning tubag ang asawa di ba mo gusay tubag sa asawa pikat sakpan mo na nga og mo na mahibaw-an unsa og kinsay abyan ninjo hibaw na so lain pa kining gitawag na to nga motono kanang sinful kanang kanang unresolved negative emotion. Lastly, nga doorway sa yawa gyud is kining sinful lifestyle. Kining sala gyud. Unya ang yawa, interesado siya nga ang tao makasala
Kay nasayod man ang yawa nga ang sala di ay doon na gyud ay daotang epekto sa atong kalag. Di ba? Og makasatag venial sin, hinay-hinay mabugnaw ang atong pagtuo. So ang tanang dagkong sala di ay nagsugod sa gamay. Kay ang venial sin, preparation na siya nga makakumit kag mortal sin. For example, pagpangabit. Ang pagpangabit nagsugod na siya sa gamayng kaibog. Di man na may tabo nga pag hinabo ninyo mo lingi ka pa nabanggaan nimo nang bayhana nangabit ka ditso dili man na nga ka instant binuang na gyud nang ingon ana man gani pagbangga uy kabit na kanako dili na ingon ana no ang may tabo di ay ang tanan nga mga dagkong sala nagsugod sa gamay no tungod sa kaibog bian nanakay asawa talamian yung bayhana unsa kay ning lingi ning smile man mo ayay ning smile man ha muhatag yun numberon. Matik yun ana. So, nagsugod siya sa gamay. Hantod, permiro, friend mo. Na, storya, permiro, kamo, mga barkada pa yung mag-storya. Kadugay na, kamo nang duha, mag-storya, mag-unot-unot na. Sunod sa unot-unot, dito na. So, ana day makita, nga ang mga dagkong sala, namugna siya tungod sa gagmayng sala. Unya, naibaw ta, unsay epekto sa mortal sin. Ang mortal sin di ay, og ato ning ilaktod, ang salang mortal mauna ang pagtalikod sa presyensya sa Dios. Kaya ang salang mortal di ay, ming talikod ka sa Dios nga magbubuhat, kay imong gipalabon ang binuhat. Imong gipili ba ang creatures kay sa Creator. So, mao na nga, gibreak nimo ang sugo sa Ginoo diha sa kaminyoon, kay na may laing binuhat nga mas imong gipili. So mo na nga ning talikod ka sa presensya sa Dios. Unya once ka makasatag mortal sin, ang sanctifying grace with the life of the soul nga atong nadawat panahon sa bunyag mahukas na siya. Mo na ini kahukas ana kun ang tao mamatay nga wala ani nga grasya maimpyerno gyud ka kay ang sanctifying grace di ay passport na nato sa langit. Mao nang gitukod ni Kristo ang 7 ka sakramento. Nahibaw man si Kristo nga human sa bunyag makasa ang tao. Mao na nay sakramentos kumpisal di man pod mo kumpisal kaya arogante man pod. Mano mo kumpisal man ko nga kanang pareha utro man ang makasasa. Arogante kayo. No mo man na to mga kuan pilosopo ta kayo ba nga tinawa ta kay eskwela pilosope. No, mao na itabo. Mao na laglag ang imong kalag. Kaya abi ninyo, ang pinakadakong kadaugan sa yawa sa kinabuhi sa tao dili nang musod siya sa imong lawas ug i-possess ka. Dili na mo'y pinakadako nga kadaugan sa yawa. Ang pinakadakong kadaugan sa yawa kung ang usa ka kalag mamatay nga way paghinulsol. Mo bitaw sige kog wali ba ngatong nga ugwa magpakasal, wa mayawa na uban nga kay doorway man ang way kasal kanang way kumpisal doorway na dagan pong mo comment sa Facebook nga ngano man lagi kuno sila wa man kuno sila mayawa ang away katubag duha ra gyud paghuwat ikaduha dili ka angay mangante mas angay noong kang mahadlok nga wa ka mayawa kay usahay di ay ang tuyo ana sa yawa pasagdan ka nga maulipon anang dapita kay ang epekto dahil sa sala Hebreo 3:13 mo tiga nga tong kasing-kasing nahibaw ang yawa nga kung ulipon na ka sa sala kay tiga na kasing-kasing mamatay kang way paghinulsol ug ang usa ka tawo nga mamatay nga way paghinulsol automatic nang maadto sa gingharian ni Satanas. So ang pinakadakong kadaugan sa yawa kung mamatay ang usa ka tawo nga mibuwag umibiya sa grasya sa Dios tungod sa salang mortal. Nauna nga kanang mayong wa man lagi kumayaw Jesus ko Ginoo wa oro sila mahadlok. No tingali kung ipakita niya lang gyud tingali sa Ginoo na to ang umaabot bitaw no nga ipakita ba nga mao ni dangatan nimo kung di ka maginulsol magkurog-kurog gyud ka sa kahadlok. Pero tungod lagi kay gipatriling man pud Ginoo ni mga butanga nga kinahanglan jud nga i-test ang atong pagtuo maor gyud na nga depende ra gyud na nato unsaon na to na. No sunod kining tinuod yun na dire sa office nahibaw ko na uban na way mga kasal tingare pero unsaon man na nga mao man jud na among experience nga nayawaan sila tungod kay way kasal. Ang mag-amo ng alubagon nga mao mo jud na kamaturan. No, wa magpakasal kay way baboy. Nayawaan man di kitabangan namo nga makasal nga nang
tagaag tambag nga mao ni inyong buhaton ana mga gitabangan gikontak ang ilang parish priest kay aron matabangan sila kay og di na tig cluster hangyoon ang parish priest nga dili na lamang papirmahon og kanang naay cluster clearance kay unsaon maning kuan man kaya basta matabangan lang gyud nga way daghang hasol nakasal man lagi way baboy kinahanglan pa di ayong mayawaan no na nga daghan kay mi diri nga ingon ana kanang mayawaan ja dugay man lagi lihukon nga gaplano na may magpakasal pa taman raman pod sa plano wa man pod buhata ang iyang giplano di wa gyud mo biya ang yawa no daghan na gyud mi kasinatian dire basta di magpakasal unya mayawaan ayaw lang gyud pag-expect nga ayuhon ka di gyud mo biya ang yawa sunod daghang nayawaan kay sige kalawat way kumpisal way kumpisal dahil mga senior citizen kanus aman imong last nga kumpisal na ay atong pagpagkasal pa namo doy gadawat na og pensyon sa senior citizen gadawat nagpensyon na nakapahimos nagtaman-taman sa kalipay aning kalibutan na wa gyud pahimusling gracias Ginoo unsa ang naka-worse pa kay way kumpisal ug mosimba sige kalawat pila ka katoliko nga sige pangalawat panahon sa komunyon nga nagtaod og ayude. Sige tumar og pills. Gawas tingali og gi-prescribe sa doktor nga motumar kag pills kay kanang naay na kay PCOS o abnormal ang imong hormones na kay temporary nga treatment nga labing taas ana usa ka buwan kay para makuan ka. Nga kanang mga nga irregular ang ilang kuan mao na nga ang tambag ana sa mga doktor gyud is i-change nimo imong lifestyle. Kay aron manormal og balik ang imong kinabuhi. Kay ma-abnormal man nga atong kinabuhi kung abnormal po tag binuhatan no kanang usa ka kanang 1.5 nga soft drinks imo nang ibugjong usa ra ka kananan. Siniguro gyud ka na mo taas ng sugar nimo kay wa man kay disiplina. So ani tanong nga sige kag ayude kapataod og implant, ga withdrawal, ga condom, mga lawat ra ba? Ambot ka ha atong pag-eleksyon og injo na bang gikumpisal tong ning dawat mo uwan-uwan. Unsa nang alawat? Sige hangyo ang simbahan, ayaw ibaligya inyong boto, ayaw ninyo ayaw mo pamalit og boto. Unsa na ibaw mag-unsay palusot sa mga politiko, dili man bayad di man ingon nga gipalit na yung boto. Inangayan man inangayan sa ato pa share sa ijang kinawat kwarta. Ning dawat kag share gikan sa korupsyon. No, bisan pag unsa ng termino gamiton, pagkangan nga gisugo tag ayaw dawat, ding dawat ka, wa di mo gikumpisal. Sige kag pangalawat hangtod karon. Unsa, questionon min injong hapon og nganong ning tikig hapon injong liog wa mauli wa man kay paghinulsol. Ana no mo nga sahay ba? Daghan ang nata sa panahon karon nga ginormalize na nato ang sala. Ang giisip nga sala giisip na nato nga kanang limpyo ba? Wala na to isipang sa ang usa ka butang nga hugaw. Nataan ang panahon na. Sa una, proud o kanang magtago-tago pang mga bet. Karon gimay din ang kabit. Proud kayo nga nay kabit. Kadaghang mga bae nga proud sila nga gikabit sila congressman, gikabit o kanang ulama politiko, gibayan, gipalitan og mansyon. Proud. Proud ka nga kabit. Naataan ng panahon karon nga murag atong gipasigarbo ang sala. Wa na nato gikauwaw. Mao ang yawa, dali ra kayo maka-enter. Mao din na ang rason nganong ning increase ang kaso sa demonic possession tungod ana sinful lifestyle. Naata sa panahon nga ginormalize na nato ang sala. Bata nayawaan kay way bunyag. 9 months pa nga bata ha. Nayawaan kay way bunyag ug ang ginikanan way kasal. Gidungan to, gipakasal ang ginikanan, bunyagan ang bata. Diya panawasan ang bata. Katong bata nga 12 dalagita nga 12 years old, bisag unsa og exercise ngano wa man mauli kay wa may kumpirma. Human sa kumpirma diha panaulian. Katong dalaga nga taga dire sa Valencia, gihatod og ambulansya dire. Nganong nayawaan man tong maong dalaga. Nagibalibaran naman sa mga doktor sa ospital, nayawaan ang maong 15 years old nga dalaga kay wala pa siya ka first communion. Nagdagan nagtuo jud ta nga mura bag atong i-taken for granted ra bitaw ng mga butanga.
nga ang number one yun nga ang trabaho sa ginikanan dili lang ang pagpakaon sa mga bata, pag-edukar na, pagpalit og sinina, dili ra taman ana. Ang usa sa mga dakong rule sa ginikanan, agakon ang mga anak paingon sa Ginoo. Unsaon pag-agak nga utro mo pong agakonon? No diha man ganito nayawaan dire isang tulo ka bata naka-experience og harassment. Ang rason na gyud pag-interview na mo tungod kay iyang papag mama di tigsimba, sige pagyug away. Kay ang trabaho sa ginikanan di ay labi na gyud ang amahan kay ikaw ang head sa pamilya sa Sirach 3:1. Ang trabaho gyud sa kanang ginikanan paghatad og panalangin sa mga anak. Unsa ang source of blessing is God. Ug di ka tigsimba, layo ka sa source of blessing. Unsa may imong ihatag panalangin sa imong mga anak? Mao na ini kasuko nimo, mauliki punta nang mong buanga ka, di ba? Daghang tag mangingon ana. So daghang mga nayawaan dire kay gitunglo sa ilang ginikanan. So kanang curse di ay peligro na. Tinuod din ang tunglo pa madutlan dita na. Yes, madutlan ka kung angay po kang tunglohon. Panultihon 26:2. Dili ka kadutlan og tunglo, gawas kung angay ka tunglohon. Nganong na may mga anak na dutlan sa tunglos ginikanan. Nganong nadutlan man, gaipon-ipon raman pod. Mga palahubog man pod, mga ades-ades man pod, kung ano pong kinabuhi, immoral pong kinabuhi, di naka-enter ang yawa sa ilang kinabuhi. So, mao na among experience dire, gikag alauna, taman mga alas 3:30 ba to, o alas 4 na gyud ning layas ang yawa, nganong wa man to mauli Pagpangutana no sa igsoon, Brad, tug-ani ko tinuod, kinsa man joy kusog mamalikas sa inyong bahay. Ning ingon ang kuya man dito niya, ingon siya nga, si Papa Brad, grabe nang among amahan og istorya ba, mura lupig pas mama. Kusog manungo, kining among igsoon, mao ra man poy murag minus-minus nila utok, mao na di pinangga. Kana i-compare ba nganong bulok man ka nga imong kuya, bright man kana may ngana bitaw. Mo ng mga ginikanan, ayaw ninyo i-compare na inyong anak sa inyong silingan. Kana na lamang inyong silingan mo, inyong himuang anak. Ngano mga... ano ba? Nganong niwang mga anak nga, dako mga kagkaon. No naman so mga kinalawas dyan niya nga, mao doon na, mo nang ma-depress. Mag-suicide na laman ang uban kay imong gi-compare. No, dili maayo nang imong i-compare imong anak. Ang nahitabuan compare siya. Wa kay gamit, buang ka, wa kay kwinta, wala og hilantan. Pag hilantan ko pa, maadyo pa matay ka. Kana may ngana bitaw nga mga pulong. Tunglo man na. Motong nayawaan ang maong bata. Motong sama na inyong amahan. Pasudlaan maglisod man og lakaw brad kay ning hupong man yun ang duha ka tiil. Di na sa kalakaw ang amahan. Dayungin ninyo nakaabot mo gikan sa injo padung nakaabot mo di na nakaabot gikan padung atong sod. Dayungan. Pagsuot pa akong gingnan nga tay, tanawa imong anak. Pagsablig sa holy water, bunaw-bunaw ang sa wog. Sa Biblia, itong gibunal-bunal. Tinuod na. Ibunal gina nila. Hilak ang amahan, dugay nakalitok sa kanang, dugay siya nakatingog, bakay nakakita siya nga, nautro ng naong siyang anak. Ang color sa panit, dili na panit og tao, nautro na. Ang tingog, laki na yung gawas nga tingog. Patyo na ko patyo na mo di may muhawa. Pag-ingon ang tay, sudunga ang epekto sa imong pagkahimalikas. Pangayog pa sa ilo tay, kay di mawa ang imong pagkamahan kung magpaubos ka. Sa diha nga ang amahan militok, nak pasaylo ako, diha dayon naulian ang bata. No, naibaw kung say mayong balita, ang maong amahan nga di kalakaw kay ning hupong ang tiil, nakalakaw na hangtod karon. No? Mao na. Mao na kani mga kusog ka manungo, kusog ka mangwinta, kusog ka mamuyboy, dili na iyas Ginoo. Kana kung every time tunglo gyapon na gihaguan ako nimong asawaha ka. Gamahay ko nganong gipakaslan kana ka tunglo na. Mao na every time gani nga naa ka sa kasuko, ang pinaka the best gyud nimong buhaton kung naa ka sa kasuko, si pere ang imong manggiaway ta padunggon to mga silingan. Ang yung concern sa imong bana i-post sa Facebook dili na maayo. No maka-enter ang yawa na. Nay ahong bana pisot. No kinsa man kuno di ba imong gipakauwawan imong bana imong gibulgar nga pisot.
Ang imong toyo nga imong gibulgar ka pisot kay aron mawawan imong bana. Utro po kang nauwawan kay nganong namana kag pisot. Yan na ba, daghan kaya na, mga ginikanan, na sila concern sila manak, isultes mga silingan, kining ahong anak, tapuan, di, manglabag pante, yan na, mga imong pakawawan, so ba, personal man na nga, concern sa pamilya, unya katong nakadungog pod, huy, kana, de si kuan, kadi man, de kuno na kamao, manglaba, ang mga dinugan, nagisuksok naman sa kuan, di nauwawan, o samot ang imong anak, tungod kay takles ka nga pagkainahan. Unsay mga problema sa pamilya, sulbara na ninyo sulod sa pamilya. Timaan nga kaning mga pamilyahan, nayawaan na gyud ning mga namuzo ane, kung wa na gani maghari ang gugma, kalinaw ug panaghiusa sa inyong pagpuyo, automatic ang yawa ning puyo ninyo. Di na mo tig-simba, di na tig-ampo, gahari ang sala, bisyo, mga palahubog, mga ades-ades, mga kabit-kabit. So kana, automatic yun ang ma-infested yung balay. So mao day na mahitabo, kung dili ta magbantay. No? Mao na nga hinaot unta nga kanang mga butanga ato nang isalikway. Nya sunod atong giingon ganiya, beware of false kanang apparition, kanang mga gitawag to counterfeit charism. Dunay mga tao nga mo claim sila nga mensahero kuno sila sa Ginoo. Ngani ha, unsaon nato pag-ila nga kini nga mensahe o kini nga tawhana tinuod gyud ning gipada sa Ginoo. Natay tulo ka criteria unsaon to pag-judge. Number 1, atong tan-aon ang kinaiya o binuhatan sa maong tao nga gitagaan sa mensahe. Atong i-check, dili ba ni kaliwat og albularyo? Dili ba ni kaliwat og buang? Kay kaliwat og buang ni posible gyud nang nagsalimuang rane nga gipadamgo kuno bisag wa. O kaliwat nig albularyo, labi nagbanggiitang meriko ning lolo ane, unya kining apo ning claim nga gipadamgo kuno mamamere nga pagamon tagkapilyaan ang naay anang dapita. O kung kaliwat gani siya albularyo, automatic na nga katong nagpakita niya is occult spirit. Kaliwat man siya albularyo, contaminated naman siya daan. Mao na dili siya kakumpiyansaan. Kinsa man di itong mga tao nga hatagag mensahe sa Ginoo, katong spiritually elite, dili tong spiritually iwit. Sa ato panana sa level of sanctity, santos na kayo kinabuhi. Ibutang tamarites kadto na bag-o pa na nang nanugilon nga nangabit imong bana, bag-o pa kang gidaot ana pagkaugma gipadamgos birhen mutuo mo. No, tan-awo na tong kinabuhi sa visionary. Ikaduha, giunsa paghatag ang mensahe. Kung gipaagi ganig damgo, peligro. Kung kana ganing gipossess yan ning sud niyang Ginoo na utrong tingog ning sulte, peligro. Kana day mga nasudlag Santo Niño, nasudlag Birhen, nasudlan o kinsa pa na mga santos ning sud, na possess na sila. Kay dili mo possess ang Ginoo sa lawas sa tao. Kay ang Ginoo gani sa dihang ning ari siya sa kalibutan, nagbaton siya kaugalingong lawas, wa manghuwam og lawas. Nagbatog kaugalingong lawas. Unya ang inahan nga iyang gipili katong babae nga walay buling o mansa. Una si Santo Niño ning suod na imong silingan nga marites. Nasismusa ug masuko, grabe ka mangtas ning suod. No, ana pa lang daan. Sa to pa ay ang mensahe sa Ginoo either vision. Ang Ginoo gyud mismo nagpakita niya kay kini siya santos na, or locution. Nadungog gyud niya mismo ang tingog sa Ginoo. Dili mugna sa una-una, tinuod nga tingog ang iyang nadungog. Tungod kay siya spiritually elite. Santos. Sunod, kaning gitawag na to nga unsay mensahe. Kung ang mensahe gani contradicting sa mga official teaching sa simbahan, dili dawaton. Mao bitaw nang kanang seal of the living God. Nganong questionable na siya kay kana si Maria Divine Mercy nga visionary ana, kana siya ang hitabo ana dili na siya motuo sa Santo Papa. Kana day mga tao nga nako na mensahe nga kini si Pope Francis peke na nga Santo Papa, ang katapusang Santo Papa kadto ra si ang tinuod nga Santo Papa si Pope Benedict XVI ra, kini si Pope Francis wa na kana si Pope John Paul peke to nga kuan, gikan ni Pope John Paul peke to. Kinsa man sila nagsultik tinuod ani nila.
Naiuban, taman ra ko ni Pope Pius di 12 ni 6 ang kanang naay tinuod nga Santo Papa, nya the rest kana taman karon peke na sede bakante wa kunoy Santo Papa ang Roma kana maingon ana gikan siyawa yun na. Kay wa gyud mo ingon si Kristo nga iyang biyaan ang iyang simbahan, ang iyang gisaad mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nya karon natapos na di ay. No nay angay to bantayan ba? Daghan kayo. So, kanang mga tanan nga mga mensahe, labi na gyud ma-focus ra sa katalagman, na ilinog, murabag, ang iyang impact is maka-create siya og fear, kahadlok, dili gyud na iya sa Ginoo. Kay ang mensahe gikan sa Ginoo, full of peace, full of love, full of security, kon maka-convert og tao, makakabig. Unya, kanang bisyonare, mamugos na ganina, ning ingon ang Espiritu Santo, klaro kayong wa ka mo too, kay wa ka mo too, makanser ka, agitungo na ka. So kanada yung mga tao nga ipamugos nila, patuo nimo ang ilang mensahe o ang ilang gasa, kay wa ka mo dawat, klaro gyud na nga dili iya sa Ginoo. Kung dili na iya sa yawa, mugna ra na sa iyang kaugalingon. Mao ra gyud na, duha ra gyud source ana, natural source, tawhanon ra na nga mugna sa tawhanong hunahuna. Ikaduha, preternatural source, dunay daotang espiritu nagpaluyo sa maong hangitabo. No nabantay ta kay ron di ta mailad. So nganong kami kanang wala man mo gi-approve ning wala gi-approve. Actually doubtful. So kini di ang devotion kining God the Father of all mankind. So wala mi mo condemn pero wala pod may mo promote. Mao ra ato iklaro, wala may kag-condemn, wala na mo nagisalikway. Pero wala pod may mo promote. Ngano man kay nabasa na mo ni naamanggoy message ana nga matod pa. Kung mo sangpit lang kasangan sa amahan, at least kaisa. Maluwas na ka-sure ng imong kaluwasan. Nalupig ang mga born again, oy. Ang mga born again, faith alone ra. Tuo ra ka, way buhat, luwas ka. Pero kini, mo sangpit lang kasangan, samahan, bahala, ipon-ipon ka diha. Maluwas ka, dili na, questionable na siya nga statement. Dapat itinaw na siya. Unsa kay ang atong mga duha ka obispo diri sa Bohol, gi-approve man, gipasagdan ra man, mo na dili ta mo supak na mo na kami, ang among statement, wala mi mo condemn, pero wala pod mi mag-promote. Mao na nga og inyo ning i-surrender, amo ning dawaton. Pero kung dili ninyo ni i-surrender, kuhaan ninyo nagbalik. Nga ra gud na. Kay basin unyag isyuhan mininjo ba nga gama-gama na mo istorya nga mao ni paminawa in taon azo kay nay video na ebidensya. Mo nga mo na to iklaro ni kay mailhan ngani ha akong balikon. Ana nato kini ding mga private revelation. Tanan nga private revelation dili na angay ipamugos og patuo. Dili ka makasa og di ka motuo. For example, kanang devotion sa Divine Mercy, gi-approve man na sa simbahan. Pero kung di ni mo kaya nga musunod sa maong devotion kay busy ka kayo, og na kay devotion nga nauna, dili ka makasa, og di ka mag-devotion, ana. Sayop nang giyon sa uban, halaray ma-impirno gaso kag di ka mag-devotion, private revelation ra na. Asa man ta makasa kung atong isalikway ang mga official teaching sa simbahan, sa Biblia, sa tradisyon nga gi-preserve sa magisterium. So ba di ay tuo kag mga devotion, active kintay ka sa World Apostolate o Fatima, pero nangabit ka. Usa may kapuslanan ang imong pagdevotion nga nangabit ka man. Nga kanang pagpangabit, teachings man na sa simbahan nga thou shall not commit adultery. Official teaching man sa simbahan. So sa ato pa di ay, ang imong pagdevotion, wa makapa-enlighten sa imong unahuna nga mubiya ka sa sala. Mauna nga questionable ang maong devotion. Kay ang tanang devotion nga authentic, maduol gyud ka sa Ginoo. Ang dili lang kay maduol ka kanang physically, makita to ana nagkot na, dili ra taman ana, kun dili makita gyud na nga dunag gyoy inner transformation, dunag gyoy kabag-uhan magsukad sa imong
kahiladman. Kani adto sismusa ka karon mapailubo na, sa una gadumot ka karon nakapasaylo na, sa una tihik ni ko karon manggihatago na, sa una og manghatag manggani katong pansit nga kapanuson karon kanong bag-o na gyung pansit. Dunay transformation, maunay authentic devotion. Pero wa gani mabag-o, super kaso ka sinyalan, unsa grabe kayo up na pakyawon ang tanang kandila nga baligya simbahan kay itagdok ana ipanagkot, unsa wa mabag-o, peligro gyud na. Unya kanang mga kandila nga kolor-kolor ayaw mo ana. Wa gud unta na problema ng kolor sa kandila. Tagigamaan man nimdo patuto nga di malas sa gugma akining puha kay aron sa gugma ni. Kanang di malas man ko sa negosyo akining green kay aron maswerte sa negosyo. Unsa okay galibog naman ko unsay ahong buhaton sa kinabuhi nakinahanglan kog enlightenment akining puti kay aron ma-enlighten ko. Naman kay kontra akining itom kay aron matigbak ning kontra. Di na maayo. Namo na nga ato lang yung hinahinayan o correct kay daghan pagyud nato unya beware of kining gitawag natog mga chain messages. Unsa man ang mga chain messages? Nga kana bang ipasapasa nga mga prayer bitaw nga puong Nazareno, kaawaan mo kami, bigyan mo kami ng maraming biyaya. Nasumpay, ipasa mo ito sa 10 tao. Biyaya na daw, maraming biyaya darating sa iyo. Ag ikaw po, nangutang kag load kay imong i-forward, nganong wa may biyaya, di nga po nagibiyaan naman tali ko sa Ginoo, wa may biyaya. Dili na maayo. Kay ang panalangin sa Ginoo di ay ang iyang blessing mag-agad na sa atong authentic relationship. Asa man ang daghan kag i-forward nga prayer sa wa po kay klaro. Importante gyud ang atong relasyon sa Ginoo. Mo na gitawag tog authentic faith. Kay giingon ni Brajani ganiha, ang mga sacramentals mo effect siya kung na kay proper disposition. Okay? So lain na magtinanawan ning uban, 12 naman jud ay lapas uta. So mao na nga mohimo tag prayer for protection, renouncement and consecration. Then after ani nga mga prayer, mo break ta para sa paniudto. Yang yung tanan sa pagtindog,